Comfortable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karon buta ka, guys, is February 16. Diya, manginlo kong tiwas diri sa opisina, guys. Kay daghan pag hinluon. So, mag-start na taginlo, guys. Kay haron madali tagkahuman kay perteng abuga sa buong opisina, guys. Sige, guys. Oh! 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 Dali, are! Dali! Naman ako, ginom? Dali! Nabi, nabi. Nabi na. Nabi. Nasa kanila. Ayaw sa diri lagi kaya po pa, oh. Ayaw ka sa kanila. Ana sa kadiha, dili lagi ani kay apog. Ay si panguan lagi atura ka dito kaw. Atura ka kaw. Kuno ni mo cellphone be. Ano ba ni? Pagkuan sa tukaw. Ito ka suod kaw. O di ko magkaroon kuan. Kaw. Tukaw. Pagida dito. Pero di ka magsigil sinamok, ari, kaya wapa ko na human. Ayaw na hilabti, pagduwa sa imong cellphone. Dili na, duwaan. Oh. Aturo ka dito.
Aw man na? Adto ra to, likod. Ipasod dari dia.